Landay ba? Yes, you understand, Tulanday. You understand because you are. Because you are, two of you. Kamu pa? You are again. Tulo na ang akong mga anak. Ulos kamaguwangan. Oh! I have three siblings. The three siblings is the same as older, older, and older. Older. Pero sa magulangan, older, because older, older, older. Apan mo ako ipakaslan maski usa sa mga inahan nila. Oh! Tell you honestly, I'm not a married the other woman and the mother of my children. Nothing, nothing. Apan giingon, magabaan ra kuno ko. That's what we call the revenge of the phenomenon. Apan di ko mutuon niya ng gaba, Dulanday. But you know, to tell you honestly, I'm not accept the, you know, the karma, a lot of, you know, like that, like this. Wa pa man mo gabae. You told you, the karma is nothing to you. Hinong nalagsugod ang gap nun sa kong kinabuhi. That's why this is a story of the stagnant of my life. Okay, Riri. And this is ang nahitabo. Akin. Ah, da, da. Ay kung pasangin niya na, malay ba na kung ako rin laki sa mga kinabuhi? Ah! Di mo ko ginudahan nga na ko yung mga laki. Fingers are the doers. Mara ka. Sa? Fingers are the doers. So, sa pagtuos ko, hanapin ko yung laki. Pagtarong ha. Uy, ayaw nagipasalo sa ko, kaya di ko masalo, anak. Anak, kakanungin mo ba kung inani? Sabi ko sa lani mo. Marvin! Marvin! Anong inani mo ko ni Monsa? Ano ba akong imahal ko ni mo, Marvin? Ah, mahal? Di ba ingo ka game-game lang na ito, ha? Ah! Game-game! Primero, ingo game-game! Pero, sabi na nga lang, tao naman ko na, ikong pa ko ni mo! Ay, wala na tayong mabuhat, anak. Basta nga kung ingo sa mo, ha? May iko. Di ba, duwa-duwa na nga ito, ha? Ano na, iko? Sa mga maninuod, mga maseryoso, mga... Isumbong ta ka! Ay, ay ko, kadlok ka. Ay, ko, kadlok ka. Kaya wajud ko mahadlok ka ng sumbong-sumbong na mo. Ha? Ay, kung hadlok ka. Iko, eh. Ayaw na kong pakita, ha? Ayaw na kong i-text. Ayaw na kong tawagin. Sabot ka? Perfect! Get a shiver in the dark. It's raining in the park. But meantime, sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Saan man ako ni? Buntis ko ba? Ito sa pagkausa, di ba yung nagtaka nga? Hagag yun mong bayhana ko. Uy! Yan, saan man ako ni ba? Ay, may labot, anay! Ay, may labot! May damayin mo, ano yung problema ni mo? Ha? Tarok sa langit, nagkuhol na piya ko aningit. Aminaw. Kabalo ko na kay mga kachat-chat. Wala, Mga oy. pariner nga kachat-chat. Ayaw kong pasangili, ha? Ayaw kong... Ngit, wala, oy. Usa pa, naka-chat lang mampud na. Malay ba na ako nag-eyeball na mo, ala, ha? Sus, wala, oy. Mag-aapod ni Mugnaong, oy. Pagkahuman ni mo ko gigamit. Ananaon ako ni mo. Suko ba? Ngit, saan ako ni ba? Buntis ko. Pumuntis na ka, bungkol ka. Ay, kung pasangin niya na, ha? Paminaw. Ha? Sa likod. Saman. Ay, sa ilo ako, pero dili na ko kaya responsibilidad. Usa? Say, dili kaya. Di ba nagpasalig ka? Pakaslan ko nimo? Di ba yung salig lang, pero yung glaong? Kung sanay ka. Nasa kangit. Ayaw pag-ingon na ba? Uy, pasensya na, pero wala yung ginapakaslan ng bay. Sabot ka, dili ko magpakasal nimo. Sabot ka, dili ko magpakasal nimo. Sige, sumbong ka kasi papa do. Adto ko dito. Sa akong papa o sa imong papa? Sa akong papa. Karuha, karuha. Ay, kung gano'n kalukag. Maski asa ko ni misumbong. Ha? Kay wala, di ita kasado. Wala kayo habol sa kuha. Kasabot ka. Sige lang do, bantay ka. Tulong ko papa. Makabaan na ka. Bahala ka na. Salamat, parang wala lang siya. Ngunit, sige na. Ang unsa ba? Pagbigyan ako gustong gusto. Mahal ko ni mo wala. Higop man ko nimo, pero madlok di ko. Unsa? Mamabdis pa lang ko. Ya, di ko ni papakaslan sa na lang. Wa kay salig sa kuha. Isalig man. Oh. Wala jud ko na magimahal ba? Ikaw pa. Nagmahal man ko nimo, Marvin. Pero ang ako lang ba, og mamabdis ko. Ngunit, kung misalig ka sa kuha, dili ka ngay madlok, ngunit. Asa man masplit ko? Dahil lang, eh. Gyapon. Luoy gina siya dayon, eh. Naraon, naraon. Ay, Ah, sige lang, ginabrihin na, oh. ay na lagi. Ano, abridor, oh. Abrihin na. Kaya ba ako, gusla na ka. Panty ni ba yan? Dilataw. Kasi expired na na, ha? Luoy. Pwede pa ni ugma, no? Labas pa kayo. Sige na, abrihin na, oh. Ay, na, na. Ludoy kina siya dayon, eh. Abi na imong kamot, di. Ay, lagi. Ganito ni, oh. Ayun, lagi. Ayun ba? Ganahan siya, oh. Silan, eh. Sige na. Di wala mo ko kay salig sa kuha. Salig lagi ko. Ikaw, baluran ka. Mahal ko nimo, di wala. I love you so much. Oh, kung mahal ko nimo, dapat dili ka magduda sa kuha. Ah, sige na. Hikya na Di ka. makalagot mo ko ni nga na. Good. Ay, naglagot-lagot siya, eh. Init kini ang ulo, eh. Bila atong painitan, din. Ayun. Kiraan na to yung dalunggan, ha? Ay, sali mo ang likan. Ano ba? Ay, kini gusto mo. Paita ato. Ang upload lagi. Ew! Naligo mig sapato sa adlaw. Ano nagtulo sa lunggan? Naagani. Pao ka niingon, uy. Kudani. Kay daghan kay Kada pandre na kaya mga idol diri oy. Daghang mga hinayay diri. Dili ka. Kanahan ko mga amigo diri pita ba. Hey! Mga waitress diri. White chicks niya! That's mag mo diri! Ay, sir! Sino mo order? Ah, dili, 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 ginanglan niyo. Dili, ginanglan niyo. I'm not talking to you. Pagtainan. Miss, tagay mig Pero sa ni kulano ni Behana ni. Oh, sa kabakit na miss. Sa kabakit ka daw, kag sa kabakit, miss. Kalaw ka ng tawanan na dali. Ako dali. Kasi man. Eh, okay. Papusa ko dali mo mangustin. Excuse me, dili mangustin. Tisa ni. Ay, atis di ay. Tanawa na, group-group. Ikaw ba? Ay, wala na babae mo naman ang babae di idlas kay nimo. Ako kinakailangan ng babae. Good. Ay, ko sultis mo nga ba? Oh, man? Lukawan ni mo katong babae ba si Munit ba? Nabuntis na ito ni mo di ay. Lipa po na ako, ditira po ka luod mo kayo ito. Luod mo kayo, sakirob kayo ito. Forma ng bayana to. Yes, ikaw ba? Balugot. Trip kayo ito din mo. Ay, anto-anto ba kasi sila? Ayaw mo ito yung laptop ha. Ingon siya sa kuha. Ay, nata. Ay, nata. Oy, padala lang ko niya kang burger, oy. Ay, nata. Papalit pa. Burger of ice. Palit pa kag ice. Di ko mukha na to. Kay, sama to, kay picture-picturean. Gusto ko, aligo. Picture-picturean. Picturean sa amigo, loy. Kayo. Oh, model-model to sa katong amigo ni mga naay kamera. Ah, anya, pag-agi na ako. Bigyan na tayo ako. Nga ako, gawa na mga agi mo banda-banda na akong tingog. Atras ko. Atras ko, atras ko. Balo ba dyan ko nga? Sas katay mo amigo pa. Sige lang. Corporate, to, corporate. Corporate ba, corporate. Korpo ba, korpo? Buntes, okay? Dili to ako, may mag... Masig ito tong amigo ni mo nga naay kamera. Kung mo yung dagko dagtudlo, katos yata, pero kung tanaw ko na may sing-sing itong Superman. Anya, saan na nimo? Saan na nimo? Ang tiyan kay na may letter S, be. Sama na. Saan na nimo, be? Sa tiyan lang takada, dili kita ako. Ako, alam mo, basta ka ako, di ko anak, kabalawin yung muskwa, ang mga babae, bless ka sa ako. Basta ako, ang emailhan ako ato, kato isa gito ba, kay niaging plancha to ba? Naplantsahan. Naplantsahan, naplantsahan. Ay ko pa sa... Na, tanawa, tanawa. May touch ako. Iktas ako, Bert, marag bubot kayo ng part. Doon sa kadiri. May hanay ni Tatos Paab, kalabira pag yun. Kasi itong babayhanan. Ano may babae din? Sa may bayanan ni nahubog ka? Kung napasapas mga din. Makisulti ko nimo. Di ba na makahulat ugma? Kita ka nag-gimmick pa ko. Karon na dayon. Marvin, gusto ko makiksulti nimo. Dali na dali. Sa mukan. Sunod dako, sige na. Lagi, lagi, lagi. Maghulat niya. Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Geht nur das, was du verstehst? Usa, buntis ka. Mao na. Mabdos ko. Pantay ka lang sa kong ama nung inahan, isumbong ta jud ka. O nahibaw ka ba, Marvin? Mapatyan ko sa kong mga ginikanan na nimong kalaki ba? Mao nang tulubagon gud nimo. Oy, oy. Ayoko gado-kadlo ka, ha? Kay daghan na kay nang nahulga sa kinabuhi. Wa jud ko madlok. Oh. Lisat. Paano pasangin lang mo kanimo? Kinsa man dilain na ka mabdos na Oh, boy? isa ba man katong katong picture-picture nimo. PK to? Awas gyud ko na nako. Niagi pa to sa akong mga kamot. O katong nauyab ni mga Cameraman? Katong driver og balabal, katong upaw. Ako. Oh, ang kuno na ako. Niagi ba to sa nagapon diri na. Katong nagayo ayo sa mong laptop kato piki. Oh, lagi. Ang kuno ko na tanan pero Marvin. Ano man sa kuha mo ni charge? Sa imo na positibo ang tanan. Oy, dili di ko mudawat anak munit. Sa ilo ako pero di jud ko maangkon anak kay di ginako Di gid ka mo angkon ha. Tan-awon tanan ang kalaki nimo. Isumbong ta ka sa akong mga ginikanan. Tan-awa lang na. Pantay ka lang Marvin, pantay ka lang yun. Ilang? Ano ma? Pa. Asaan eh? Mao kani kitawhana, mao ni nakamabdos ako. Dari kay naong ni bataan. Tingnan tabi to ka Marvin, tanawa. Munit sa Ikaw di ay do ang nakababuntis akong anak, ha? Sabay gisaligan nimo nga di magkagwapo nga nagbabuntisan man nimo akong anak. Asa daw akong bala? Sweetheart? Banda! Gaspa! Grabe kaspa nito ha. Igadim! Do. Pangalan mo do, pangalan mo do. Munit dali ra gud. Sir, Ako nagamahan. mo ka nag-ingon ng mga sundalo din mo mamukha. Alam nga isulti na ako. Ikaw di ay. Nagbaw ka ba? Wa ka kahibaw na ako, no? Sundahon akong amahan og sa una ni agi ko kafgo. Siguro ni... Silang duha na sa kong amahan. Kabalo ka mama, sundahon na. Lagi pa eskwela nung nagtarong bisag murang taon nag... Picture og naong ng bata. Ha? Kung ginang gidaginot da. Ida, ida. Kay pa ba ka? Puro mi sundalos kung bana. Mukib-kib ning bala. Manda! Tanawa? Dali ba? Mas pastoryahan ba nato? Bala ka diha. Ayun na lang. Tandaan. Ay na lang istorya-istorya ha. Oh, kita ka na, kita ka na. Do, sultiyan na ka do. Basta na mo na daog sa kuha nga uli ka iha. Ay, ganahan ba kag iha? Ganahan kag iha? Ganahan. Ha? Ganahan, sir. Pag di pagpinuwang na nga kung uli ka iha, dadaan mo na sa kamay ni Kain. Ulit, yun na ba? Wala Kabalo ka do. Ha? Sir, wala man. Tala mga rebelde, maasang napitan ng mga rebelde na sa may Zamboanga, Hulo. Ipagukod na ako na sa kuha. Wala ikaw. Kung di ni mo pakaslan ang akong anak. Kung di mo na pakasal ang mong anak. Ano ba? Wala ka sa problema. Sir, Dali, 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 dali. Ma'am, ma'am, sir, wala man may problema sa inyong anak, ma'am, sir. Hindi na ako may problema dito. Bonita ko. Huwag mong hintayin na gumalaw lahat ang germs namin sa katawan, bata. Or else! Boy! Humarap ka sa akin! Pa, ma, kay ba mo nga, ingon siya nga, ikuno ko niya pakaslan sa simbahan. Unsa! Unsa ka na? Oo na pa, ma. Bahala ko na ko sa akong kinabuhi. Ingon niya. Dali, dali. Huwag mong hintayin. Okay, sir, ay, kuli, abi, sir. Ay, sir. Sir, Mapuno na ang sulok. sir. Or else! You will be supper. Sir, you will suffer kasi walay B. Magbuot ka! Magbuot ka! Magbuot ka! Kabalo ka mo na yung English sa mga dito. Sige pa, butang ginatungan niya na. Ikuno ko niya pakaslan. Do, Ah, sige pa, sige pa pa. Di, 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 di mo na makaslan ako. Makasal ko. Ikaw, asa to akong 40 sanggot? Dili ang sa akong 40 sanggot. Usa! Duwag! Pakasal mo dili. Duwag! Pakasali mo ako kung nakaiya! Tubaga ko, Patrick. Pakaslan ko nimo dili. Nandun ko dili ko si Patrick. Dalawa na lagi ni Uyab ka Patrick. Magsimpa kayo kalawan. Dali, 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 dali. Ikaw po, may hanaw ka! Pundatan kang dako. Bigatla ni mataan. Marvin, kung sige na kag Patrick niya. Bisa man ang Patrick. Po na nag-text siya na ngayon kalawan. Tubaga ko, Marvin. Usa! Pakaslan ko nimo dili. Pagkasli ako anak, balang na na Patrick! Tubag! Tubaga! Sa ano pag... Ay, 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 tubaga! Di ko gastorya. Ah, ano na? Pakaslan mo dili. Di pa pinistorya. Pakaslan mo dili. Yes or no? Yes or no? Ako si Kusap. Mau ba? Magpabuang-buang ka pues, magpabuang-buang pud mi. Asa to katong pa rin? Mamusil ta, oy. Nailaga ko silon tani ilaga ani ana. Sweetheart, nailaga sweetheart ko silon tani. Kasi ba, pakasali mo ako anak kay nabuang na naman. Buang day ka, ha? Magpabuang pud mi sa kong asawa. Pa, magpagbubuang ka pa. Musingkit ko, gawin na! Wala igtat ta sweetheart na. Na wala gid na mauli, wala gid. Nakasal gyud mi ni Monet Dolanday. Wala jud kinitabong choice. Puro sundaw ang iyang ginikanan. Samtang nagsustento pa ko sa uban po na akong mga anak. Tinuod jud di ay naa gyud ay karma. Kay bawo pa lang ko, may pa'y nagpahikot na ko atong permiro o kaduha. Dili na lang untaan ning bayhana. Muduwa mo ba din naglaing team? Unsaon pa? Gidawat na lang nako, kabatuoran. Ug gimahalog ipangga nako ang among anak. Salamat Dolanday sa inyong pagpa-experience sa kuha. Sa inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. Hangtod sa sunod higayon usab, kini ninyo suwat magtatampo. From Tugbok, Davao City. Marvin.